House of Representatives, wa gidayon ang pagbutar sa Economic Charter Change Bill o CHACHA Bill ato sa last session sa Kongreso kagahapon. Mato ni House Speaker Feliciano Belmonte, ang author sa bill, nga bisan og naka-quorum na sila kagahapon sa session, nagdesisyon na lang sila nga di na lang dayunon ang pagbutar sa CHACHA Bill sa third and final reading kagahapon tungod kay dili sila ganahan morisgo sa resolution of both houses number 1. Ang resolution of both houses number 1 naglaom nga mulakip sa linyang unless otherwise provided by law sa konstitusyon. Naglaom kini nga paluagan ang mga restrictions sa mga langyaw nga managiya og yuta, mga investments sa natural resources, edukasyon ug mass media dinhi sa Pilipinas. Ang RBH 1 magtugot sab sa Kongreso nga magmugna og balaod alang sa palisiya sa ekonomiya pinaagi sa paglibga sa constitutional restrictions sa sections 2, 3, 7, 10, 11. Sa Article 12, Section 4.2 sa Article 14, ug sa Section 11, 1 and 2 sa Article 16. Daghan ang mga militanteng mambabalaod ang misupak sa maong balaod noon tungod kay daw makuhaan ug katungod ang mga Pinoy ug bisan ug basin mapalabi ang mga langyaw sa nasod. Giklaro ni Belmonte nga walay impluwensya ang Malacañang sa ilang desisyon ug dili sab daw kini tungod sa gitanyag karon nga Bangsamoro Basic Law. Mato ni Belmonte nga iyang suwayan pag reintroduce sa ang RBH 1 sa third session sa 16th Congress nga moabli karong Hulyo 27.